Ari ko diri lang tunig kay manguwam ko kwarta kay na di ko. Tod! Tod! Na ka diha? Ha? Wa ka diri? Asa di ka? Ha? Buang ngay may naa ka diri na ato kituyon mo ba? Yun naman. Sino may tuyo do? Manguwam to ko kwarta. Oy, wala ko'y money daw eh. Money, money di ang gingon, kwarta ang gingon, money mo gi tubag. Buang nga lagi ng panahon naton, maglibog jud ko to. Yun naman. Na di mga panahon ba nga makalibog. Nang ano? Ang mga bata high-tech na kayo. Sa una wala man tan ano, manugway ta kabaw. Wala. Ang inyong iro, inyong may tugway. Oo. Oh, iro. Gago! Tugway inyong iro. Di ay. Di, ang hibon nga ginakoton, pertin yung high-tech karon sa panahon. Oh, magpagwapo sa kundang. Pertin yung high-tech karon sa panahon, ang ano. Ano man. Kung maglingkod lang ka, naa kay cellphone, makita na namo tanang salida. Perti mga nito, perti na yung high-tech ka jud. Oh, awa ha. Ang ako nahibon nga gid ron, kung mopalit ang materyales sa mga kuan hardware, Oh. imbis muligaon sila kan high-tech na kayo, perti naman nung gabuka na nakasuway ko, perting gabuka. Nya. Perting gabuka, lagi. Tanaw dali ko. Naman eh. Perting gabukay. Oy. Sana ka sa una ton, di ka mo ton. Oh. Kanang sin. Barinahan na, perting liguna na. Oy, unsa may barina na? Barinahan perting liguna na, pero karon ibong jud ko ton. Ano man? Ang sin perting nagabuka ug ako kong kanang lansangan perting lang humuka. Oh. Unya, Ano sa sa akong paminaw murag tungod sa kaumok. Mudutlan ra magpangag kitkiton. Ayawan. Bad ka. Magkabuwang ka. Humok bitaw. Pero akong sundang, sus, bahalag habol, hait kay to, oy. Guys, na ipakita ninyo, guys. Mutuumog sa dili na gihapon ni ron. Hawa ha, gakaon ko. Mutuo ba mo nga naa gihapon ni ron? Hawa ha. Akong ukban ang akong gikaon ha. Tanawan ninyo mayo ha, gakaon ko darang kusina. Naton niya taton. Isa man. Isa man na. Lili diri ba? Isa man na. Dul diri ba? Isa na ba? Mutuo ka nga karong panahon na napagyapoy sinaksak nga kanon. Na. Katawa ko na. Guyin. Awa, awa ba? Oh, awa. Awa, sila tingin lang mo to tingali ron tanaw. Mais, Mais o. sinaksakan og Balanghoy. kamote. Oh. Awaw. Ikaw no. Ako, medyo ka ba? Medyo ka ba? Wala na, na. Hoy, sudan, tanawaw. Ano miya? Nagapon doon ay. Katawa ko no. Katawa ba? Nagapon, nagapon, wala. Nagapon? Nalagi gyapon.